Maluoy sa taon mo sa mga yano mga tao nga nagbuhis pero ang kwarta inyo nang binuangan. Ang mga taong yano nga mao'y nagbayad og buhis pero inyo lang ituy-tuyok. Imposibliha gyud ni Bongbong Marcos nga ni dako kuno gyapon kayo ang iyang pagsalig ni Manuel Bunuan. So mayong gabi ikanatong tanan ug welcome back sa atong channel. Ug daghan kayong salamat nga para sa inyong pagsuporta o sa ako ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe. Palihog ko og subscribe mga par kay para ma-updated mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So karon mga par, matod ni President Bongbong Marcos nga dako kuno gihapon kayo ang iyang pagsalig ni DPWH Secretary Manuel Bunuan. Una nang namahayag mga par si Secretary Manuel Bunuan nga dili siya manaog sa pwesto kung dili si Bongbong Marcos ang mupakanaog kaniya. Kaya nanawagan ang mga ubang mga dagkong opisyal gumikan sa korupsyon sa nahitabong flood control project nga pakanaogon sa pwesto si DPWH Manuel Bunuan. Kung matod ni Manuel Bunuan nga par dili gyud siya mo kanaog sa pwesto kung dili si Bongbong Marcos ang mo pakanaog kaniya. So karon mga par, matod ni Bongbong Marcos nga dako kuno kayo gihapon ang iyang pagsalig ni Manuel Bunuan. Sa ato pa mapar mo moingon si Bongbong Marcos nga dako pa gihapon kuno kayo ang iyang pagsalig ni Manuel Bunuan. Sa ato pa ang kanang iyang pag infeksyon sa mga nagkusbat nga mga flood control project. Sa ato pa atik-atik na day na. Sa ato pa dili day seryoso si Bongbong Marcos sa iyang pag-inspeksyon sa mga guni-guni nga mga ghost flood control project. Dili day seryoso si Bongbong Marcos niya na mapar kay nganong dako gyapon kuno kayo iyang pagsalig ni Secretary Manuel Bunuan. Kung maohon man gani ni sa ato pa kita ra gibuang day ani manghinaot ang mga parang seryoso na ni Bongbong Marcos kanang iyang nasugdan nga pag-inspeksyon sa mga nagusbat nga mga flood control project. Manghinaot ang mga parang nga magseryoso si Bongbong Marcos yana kay ang kanang budget niya na nga kadakog budget na kwarta na sa mga katawan, kwarta na sa mga yanong mamumuo nga kurakotod ng sa mga dagkong opisyal na naa sa gobyerno. Kining kalakiha kita ra may gibinuangan gyud nila ba, kita ra tuyok-tuyok ra gitag maayo ani nila. Imposibliha ni Bongbong Marcos dako pa kuno kayo sa pagsalig ni DPWH. Dako gyapon kuno kayo ang iyang pagsalig ni DPWH Manuel Bunuan. Wala ni makita ni Bongbong Marcos nga naa diha ang dako nga korupsyon. Maluoy sa taon mo sa mga yano mga tao nga nagbuhis pero ang kwarta inyo nang binuangan. Ang mga taong yano nga mao'y nagbayad og buhis pero inyo lang ituy-tuyok. Imposibliha gyud ni Bongbong Marcos nga ni dako kuno gyapon kayo ang iyang pagsalig ni Manuel Bunuan. Patuga lang din si Bongbong Marcos og inspeksyon sa mga flood control project pero iya magdipinsahan gyapon dahil niya ang DPWH. Dipinsahan gyapon ni Bongbong Marcos ang DPWH. Unya naa diha ang dako nga korupsyon. Imposible kayo tong giingon ni Manuel Bunuan nga nalutsan siya og ghost flood control project. Siya gud ang naa diha sa pinakataas sa DPWH. Imposible kayo kuha siya kibaw. Sa ato pa kung ingon siya nga kung limpyo siya nga mingon siya nga nang wag siya kibaw nung nahibo siya nung nalutsan siya ng mga ghost diha. Sa ato pa nagpabaya siya sa trabaho. Kung maohon man ganina ipay mo resign na lang siya sa iyang trabaho diha kung mao man ganina nga malutsan ra siya og mga ghost flood control project diha sa DPWH. Kung maohon man gani
So daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta sa akong channel. And then palihog ko og subscribe mga par kay para ma-update mo sa atong mga i-upload ng mga video reaction.